DXDC Newsbreak. Mayong adlaw mga kasama, ani ang balitang tatak RMN kagong orasa. Oplan Baklas team Giporma sa Davao City Police Office kon DCPO alang sa barangay ang sangguniang kabataan elections. Atong sayro ng kompletong detalye sa report ni Radyoman Aimee Ginita. DXDC Radyoman Report. Giporma sa Davao City Police Office ang team nga hingpit nga mopatuman sa Oplan Baklas uban ang Commission on Elections kon COMELEC Davao. Sa interview sa DXDC kang Police Colonel Alberto Lupas, DCPO City Director, subay sa mando sa COMELEC, pangbaklason sa mga gitahasang mga pulis ang mga campaign materials o posters nga illegal nga gipangmontar karon nga wala pay panahon sa pagpangampanya. Kini usabang team nga magmonitor ato sa campaign period karong October 19 ngadto sa 28 sa mga campaign posters sa mga kandidato kung sakto ang mga sizes ug anaa kini sa mga common poster areas. May mga designated na mga lugar nga dito na gud bumakpo sa inyong campaign paraphernalia. Karon kung inyo na nang ibutang nito sa wala pa election period, bawal na siya. O niya napot siya corresponding sizes na wala na inyong buhaton. Kinalan mo sunod yun taniya na. Kaya nag-andam namin na ginatawag ko Baklas Team, COMELEC, Station Commander, mga kapulisan, DNR o ang DPWH. Si Lupas sa mga BSKE aspirants sa pagtuman sa balaod ug mamahimong kabahin sa pagkabot sa hapsay ug malinawong eleksyon. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Aimee Ginita, Tatak RMN. Tatak RMN. Mao ka ng balitang tatak RMN kagong orasa at ang iyong paminawa ang atong mga balita pinaagi sa atong Facebook fan page DXDC 621 RMN Davao, and you can also subscribe to our YouTube channel ug i-follow mga kasama ang amuang account sa Instagram and Twitter. Maayong adlaw sa tanan. Ako ni Radyoman Barbarona, Tatak RMN. DXDC Newsbreak.